Dako ang pasalamat ni Bacolod Barangay Kapitan Dionisio Ditalia nga adunay ordinansa ang syudad Kabahin sa pag-regulate sa iro ug iring nga baguhay lang nga na-approve ang Asinso Osames Ordinance on Responsible Ownership of Dogs and Cats nga gisponsoran ni Konsehal Cecil Co. Nagpasalamat si Kapitan Ditalia tungod kay sa iyang barangay ubay-ubay usab ang mga iro nga mao hinungdan sa disgrasya sa kadalanan ilabi na sa mga single motorcycle. Sa pagkakaroon ang Barangay Bacolod nagpaabot sa kids nga design nga gihimo sa City Engineer's Office aron makalihok ang barangay ug ready na usab ang budget sa barangay para sa maong kids nga kasudlan sa mga iro nga dinakpan. Mao na nga ang Barangay Bacolod nagtagad naghulat sa plano nga gihimo sa atong City Engineers kay para og diha man siguro kaadto nga ang 51 barangay uniform ang kadako, ang kahabugon sa maong cage. Mao na nga kaloy sa Ginoo pag human sa maong kuan akong gikuan na sa akong council atong budgetan nanay may budget to gahulat mi sa plano gikan sa City Engineers kay para makahimo na pud mi sa cage. Dayon pag human ana siguro hanay man kayto ang katupo mga mandakupay pud sa ato ang ero i-train man gyud siya kay mga paakan mo ang atong mga bipat mo atong butang nga mo sila mo dakop ato gyud pong i-train no di ba dayon ang usap po diha mo follow na po dito magpa-register sa mga iring ug iro. Si Bacolod Barangay Kapitan Dionisio Ditalia una nang gikabutyag ni Dr. Lourdes Caliao ang oasis sa buhatan sa veterinary ning Dakbayan nga mihimo na sila og educational campaign kabahin sa maong ordinansa. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, muduyog si ka-75 nga jubilyo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag sa Dakbayan.